Ko karong adlaw nindot kayo atong mga pagbasa no. Atong pick up po ang mga main nga tema sa mga pagbasa. Ang unang pagbasa basahon ni propeta Jeremias. Ingon ang Ginoo, ako ang Ginoo sa last part. Nagsusi sa una-una og nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Tingin tayo ni ka likay kay adto maging siya magsusi sa atong nahunaw kasing-kasing. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o sa iyang pagkinabuhi. Ambot pasabot sa Ginoo na ako nasayod o kung sa isod diha sa imong kasing-kasing karon o kung sa imong gihuna-huna o sa imong gipangplano. So masabtan na kung sa isunod na mga actions niya na walay matago nato sa Ginoo mga igsoon. Nya ang iyahang pagganti o pagsilot suma sa atong gihimo. Pero mao lagi itong atong gingon sa mga previous nato nga mga reflections. Ang Ginoo ay ana siya makiangayon. Pero og mahinulsulon pud tag nangayo niya pasaylo ang iyang kaluoy mao nay iyang idugang. Sakto ra gyud ang iyang pagkamakiangayon di para sa nato pod nga og mo kanta mo baos bitaw ta. Ang primero baos saktong sugod, ikaduha di pa man na makontento kapungot na ang sunod nga baos halo dili gyud ta makiangayon kasagaran kay mo bentaha gyud ta mangita gyud ta advantage. Pero ang Ginoo dili siya mo yun siya na kutob ra gyud sa kanang angay nimo. Pero kining angay nato kay sakit naman na kay bao man ang Ginoo nga sa atong kasing-kasing kunahuna wa may matago. Pero kon mangayo tagpasaylo maginulsulta ang sobra ana sa iyang pagkamakiangayon mao ang iyang kalumo o kaluoy magpasaylo kayod siya. Okay, go forward sa atong amen. Go forward sa ato ang Salmo 1, bulahan sila nga naglaom sa Ginoo. 100%. Ang atong pagtuo, paglaom, gikinahanglan alang sa mga butang nga dili nato makayang buhaton o dili siya kayang kabuuton sa atong tawhanong katakos. Muna siya ang importante. Kung kuwang tagpagtuo, di ta kalaom og 100%. 100% gyud ang atong gikinahanglan. Go forward sa atong gospel. Kining istorya no kang Lazaro sa dato. Unsa may susi sa inyong tan-aw ining gospel? Naana dito ni nahitabo sa kalibutan. Murag pag-abot dito is a complete reversal. Pag-abot sa langit, complete reversal. Mas na insakto ang kahimtang ni Lazaro sa dinipas kalibutan pag-abot dito na baliktad. Unsa may susi? Ingon ang Ginoo diri sa katapusan sa gospel, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayon sila makabig bisan pag may mabanhaw. Importante gyud ang maminaw ta. Maminaw ta kay kung dili kuno ta maminaw, bisag may mabanhaw pa, di gyud ta mag-usab. Maminaw kasing-kasing og sa atong pagbati sa mga pulong pagtulunan sa magkasuguan sa Ginoo dinhi sa atong kahimtang o kinabuhi karon og magsunod kaniya. So ang word dinhi para nako nga very important kanang maminaw gyud ta sa mga pulong sa Ginoo og magsunod kita kaniya. Amen. Padagutindog.